Mayong adlaw na usab mga igsoon. Aniya na usab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Martes, Setyembre 23. Ang uluhan sa tong leksyon karon mga igsoon, ang tabernakulo natukod. Diri sa tong leksyon karon mga igsoon ay unang pangutana no giingon dinhi. Basaha ang tibuok Exodo 36:8 og Exodo 39:31 ngano nga imong pagunahuna gihatag man ang tukma nga mga pahimangno mahitungod sa pagtukod sa tabernakulo. Unsay gisulti niini kanato bahin sa paagi sa pagtagad sa Dios sa matag usa ka detalye. Tubag tungod kay sa mata sa Dios mga igsoon, bisan ang pinakagamay nga detalye adunay kahulugan. Wala siya nagtan-aw nga pwede na basta mao-mao. Apan gusto niyang masiguro nga ang tanan nga bahin sa tabernakulo magpahayag sa iyang plano ngadto sa kaluwasan. Kini mga igsoon nagpakita nga ang Dios nagtagad gyud sa matag aspeto sa atong pagsimba og sa atong relasyon kaniya mga kaigsonan. Sa pagpadayon sa atong leksyon, si Moises mainampingon kaayo sa pagsunod sa mga instruksyon gikan sa Dios mga igsoon. Ang Biblia naglista sa matagbahin sa tabernakulo nga unsa man nga gikan sa kortina, arka, lamesa, bisan sa kandila, sa halaran, sa dulang, sa nataran ug hangtod sa mga biste sa mga saserdote, walay gisagol o giunsa lang tanan sinundan sa insakto. Mao kini ang nagpakita nga ang pagsimba dili basta-basta lang atong kaugalingon nga style, apan kinahanglan gyud nga sumala sa giingon sa Dios mga kaigsunan. Klaro kaayo ni no nga pagsaysay sa atong leksyon mga kaigsunan. Ang tabernakulo dili lang usa ka tent o dapit nga simbahan, kundi usa ka buhi nga leksyon sa ebanghelyo. Ang matag serbisyo og seremonya naghulagway sa plano sa kaluwasan. Ang adlaw-adlaw nga halad nagpakita sa pasaylo og kaluwasan alang sa tanang maghinulsol. Samtang ang tinuig nga serbisyo nagtan-aw nga mas laom sa pagsulbad sa unsa man sa sala mga igsoon. Kay bisan ang mga halad nagtimaan sa umaabot nga kamatayon ni Ginoong Hesukristo didto sa krus nga mao ang tinuod nga tuburan sa atong kapasayloan. Mga igsoon sa pagpadayon, ang adlaw sa pagtabon mao ang pinakapunto sa tinuig nga serbisyo. Diin gipakita sa Dios nga dili lang siya mo pasaylo apan kuhaon gyud ang sala hangtod sa katapusan. Sa atong panahon, si Ginoong Hesukristo mga igsoon, mao ang atong labaw nga saserdote nga nagaluwas og nagapanalipod kanato didto sa langitnong sanktuaryo. Busa ang tabernakulo dili lang bahin sa kasaysayan mga igsoon, apan usa ka padayon nga pahinumdom nga ang pagsimba mao ang pagsalig ug ang pagpakig-uban sa Dios nga nagapanalipod ug nagahimo sa tanang mga butang alang sa atong tagsa-tagsa kakaluwasan mga igsoon. Ang atong leksyon kung tan-aw nato ang matag detalye sa tabernakulo nagdala og mensahe. Wala ni Moses gipasagdan, wala pod gipasubrahan. Ang Dios nagtan-aw nga ang tanang magpahayag sa iyang plano sa kaluwasan ug sa iyang pagkabalaan. Mao kini ang leksyon para nato mga igsoon. Sa pagsimba ug sa pag-alagad kinahanglan nato halad ang atong kasing-kasing nga buhat nga matinumanon, dili lang basta-basta lang nga pagsimba ug pag-alagad mga kaigsonan.
Ang plano sa kaluwasan gipakita sa tabernakulo pinaagi sa mga halad o gipadayag kinis ni Ginoong Jesucristo didto sa cross. Busa ang tabernakulo mga igsoon nagmando nga ang pagsimba usa ka paagi sa pagpadayon sa relasyon sa Dios, og ang pagsimba dili mahitabo kung walay pagkamatinud-anon og pagka mapasalamaton mga kaigsonan. Ang leksyon nga tong makuha, ang Dios nagtagad sa matag detalye sa atong pagsimba og sa atong pagkinabuhi. Ang iyang mga plano alang sa kaluwasan hingpit og walay labis mga igsoon, walay kulang. Kung magmatinumanon kita og mosalig sa iyang giandam, makasiguro kita nga ang atong kinabuhi mahimong usa ka halad nga makapahimaya sa atong buhi nga Dios. Mga igsoon, sa pagtapos magampo ta. Diyos nga labing gamhanan, dalahin ko ikaw sa walay katapusan. Salamat o Diyos nga bisan sa pinakagamay nga detalye sa among kinabuhi na ikaw nagtagad ka namo. Tabangi kami o Diyos nga magmatinumanon ug magserbisyo sumala sa imong kabubuton ug pun-a kami sa imong Holy Spirit aron ang among pagsimba ug pagkinabuhi magpahayag sa imong himaya. Kining tanan o Dios among ginatugyan, ginapangayo, ginaampo in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, salamat sa iyong pagpaminaw, pagtanaw diri sa atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.